ang mga pulong dili gid na siya kasaligan, gawas kon ang pulong gikan sa Ginoo. Mao nang kung magsigil ang taggamit og mga pulong nga gikan ra gid sa atong tawhanong origin or sinugdanan, maglalista. Di ba? Og inyorong tanaw ng social media, nagsigi og kinihaay, bahin ng impeachment, madayon ba, dili ba, pulos mga pulong nga mga nindot kaayo, legal, unsa pa na diha, political nga mga pulong, mga opinions, na asay uban nga nagkinihaay tungod sa pulong nga kaniadto iyang gisulti mauni niya karon ibaligtad na, gidaot na sad niya katong iyang gisuportahan sa una, mga vloggers gipangkiha tungod sa pulong niya. Ang mga pulong sad sa mga government officials nato gipang-criticize pod sa social media. Lalis hastang pulong pari, lalison, labaw ng pulong parishioners, gilingay imong tupad inakasaligan ng imong pulong, nakasaligan ra na imong pulong. Mao na. Kung dili gani pulong sa Ginoo, maglalista mo na pag-ingon gyud diri sa kuan, pag-ingon gyud sa mga apostoles nga nakakita ni Jesus, nakita na mo ang Ginoo. Ingon dais Tomas, tuo bagog ko ninyo. De kom tuo. Wala. Pero tinuod ba silang nakakita? O tinuod? Uy, tubag. Tinuod, oy. Walang dito sa Tomas. Pero tinuod silang nakakita. Pero nganong di man mo tuos Tomas? Kay ila raman gutong pulong. Ilang pulong ba? Beki kamo din heron, kinsa ninyo ang nakakita gyud Ginoo, taas ang kamot. Beki. Porting tutaya. Onya inigpanabi ninyo dito. Inigpanabi ro ninyo nga naay Ginoo dinhi sa Santos nga misa na kay mutuo. Basigwa. Kay bisan gani ang nakakita, wa man ganito ho samot na gyud mo nga wa mo day mo'y klaro. Bagadto na ko dito sa Amerika, una ko diha sa ni stopover ko sa Hong Kong pagka Junto, abot ko alas 10 gabi niya alas 4 na sa hapon, pagkasunod adlaw pizza 3 sa ato diri nga ning sakay ko padong na ngadto sa Dallas Fort Worth nga kuan Texas nga airport. Pila to ka oras biyahe mo rag padong sa kaning sana Hong Kong, mga 3 ka oras nya ngadto sad sa kuan mga 16 ka oras kapoy kay Lincoln. Pag-abot na ko dito, gobot dahil mga tao. Hala, ni anag yun ang atong nakitaan sa kuan, Facebook, o sa YouTube. Hala pa di na gini Facebook, di na gini YouTube. Naiuban mo gakos, na mo aksyughawk, likay lasad ko, na mo lamano, niya bisang des aeroplano, na mo kalitingon, you are familiar. Nako, bitaw. Father Robert, hala, kita nagyog ko. Nituo na sila nga tinuod jud kuno di ay nga naay Father Siano Obod. Abi nilag AI, uso bi anang AI. Dito kusog kang AI dito, hasta mga sakyanan dito operated by AI kanang mga Tesla. Nakasakay na ko dito way gunit-gunit ang manubila, sige ra siya dagan. Masuko pag imong diktaran siya pay mo diktar nimo. Mga inana ba? AI ba ko? Dili. Pero kanus aman sila nito nga niadto ko. So, salamat sa taga Dallas,
Texas, Houston, Texas, kana mga eryaha diha o mga kasilinganan nga mga lugar, mga cities nga nangadto nisugat nako sa Sparks, Nevada, dito sa New York, sa Sacramento, sa Cerritos, Merced o sa Fresno, California o daghan-daghan pang mga nearby counties, no, mga niadto sa nisugat. Salamat kay nilang tanan nga inyo kong giampingan og nauli ko ron din nga buhi. Pero ay nilang sad mong salig kay August 5 biyaan na tamo. Nasa ron paabot sad ang ato mga kaigsuonan nga territorial parishioner sa Compostela. Nagsige na sa sila ingon, tinuod yung kaha nga si Father maanhi dinhi sa inyong paminaw, tinuod dili niya ang taga dinhi sa Saliloan sige sa ingon wa na online na taan mo na dili man ta maglinayoay ngano man ang ako magong parishioners duha man ni kaklase na ay territorial na asay online. Ang taga Compostela dugay na natong nahimong online parishioners sila. Karon mahimo ng territorial parishioners. Kamo sa dinhi, unom ka tuig mo nako nga kamo akong mga territorial parishioners. Pero daghan kayo itibok kalibutan online parishioners. Og bisan asa ko i-assign, nagpabilin mo nga akong mga parishioners. I will never leave you. Di ba? Tanawa, wagin mo malipay. Nagsige na mamog-ingon. Gasige na mamog-ingon nga hinaot untang madali na nigbiya din. Labi na tingaling mga lectors o sakristan, lipay kay sila. Salamat ang tao. Di na mao na, no? Unya unsa may atong connection nga nahimong tinuod. Ang number 1 yun kanang slot. Pag-abot na ko dito sa Amerika, daghan kay nila nagsigig hisgot og slots. Nasa iyo ba, wa pa kahibaw kung say slot. What is that slot? Ana ba? Ako ra ba sa di kay ko ka-explain sa in English na hawagin ko halini kayo. kanang slot. Nga naman, tungod sa atong pagsigig palit og slot, nilambo ang simbahan sa akong pamaagi sa pag-alagad na alagaran nako ang mga parokya nga nangayo na tugtabang labi na gidinhis ato. O moadto man kus Compostela, padayon ra gyapon ang mga slot. Og para ni sa simbahan, dili ni para las Compostela, para ni natong tanan. Sumagod kita dinhi sa akong unom ka tuig dinhi, kanira bagong parokyaha mo atong gidapatan sa atong mga kolekta o mga slots, dili. Sobra sa 20 kalaing mga parokya dinhi sa Archdiocese, outside sa Archdiocese, atong gibahinan sa atong mga kolekta. Ug dako gani kay na nato yung dungog nga kita nahimong dakong kabahin sa pagpangulikta nga gigamit anang Kapilinya de Fatima nga famous na kay karon nga naa sa San Remigio, ang atong ikaupat na replika sa Portugal nga Kapilinya outside the world niya sa San Remigio. Dako kay tag role diha nga nahimo ng tinuod karon. Ingon ana sa ato pa di ay kun mosulti ganita nga kita ni tuo ta Ginoo, nakakita ta Ginoo, pamatud-an nato sa atong gibuhat. Muna ningon si Jesus, ako tinuod kong nabuhi. Sige, hikapa ko. Moingon ta tinuod tang nagtinabangay. Tanawa ang atong parokya dinhi nga ato karong nabuhat sud sa unom ka tuig nga nagkuyog ta, di ba? Mahikap ninyo, hikapan ng bangko, bago na. Hikapa ba? Hikapan ning atong mga salog, bago man ni. Kanang atong atop, kanang ato dihang mga stained glass, bago man na. Bunga man na sa atong paghigugma ay pinaagi ng slot. Hikapan ng bagong kumbinto. Di ba? Lahos nga tos roof deck. O makamao pa kang mulakaw, ato man na. Di ba? Kita man na nagtinabangay, ato ang Kapilinya, hikapa.
ang ato mga sitiyo kani mga balay nga atong gitukod nga mga 100 bilan na nagkabo 139 na kabuk atong natukod nga balay, 12 na lay kuwang para makumpleto ang 61. Magsugod na sa takaron kay na naman tayo nakolekta nga sitiyo ni abot nag 1,141 ka slots. Mga atong tapakpakan ang nagsitiyo. Musugod ta karon aron sa dili pa tapos ang akong term dinhi karong August 5, mahuman unta ang remaining 12 ka balay. Atong humnon gyud ha. Adi mo mahuman? Palit pa mo tag 100 raman gud ang slot niya. Ako lang ning i-update niyang ubang mga slots karon tingaling Sabado kay karong Domingo musugod na ta sa atong bag-ong slot for my lifetime. Dadon na nako ngadto sa Bauno na nako ngadto sa Compostela. Ana. Mao na nga mugaan ang atong kinabuhi. Di sa kumusugot nga ang pari nga mapuli nako dinhi Father Moyne Lapa maproblema. Dadon atong problema, dadon akong problema sa akong kinabuhi. Bahala siya maghimo siya giyang problema dinhi. Pero anad man sa nas Father Moyne may kay na siya. Digin mo magmahay, ana. Kalimti na lang ko ninyo, isipin yung territorial nga parish priest. I-focus ninyong Father Moynel kay may sana siya. Tagay siya higayon, may sana. Pero, o gusto mo mo, duaw-duaw na ko, usaraman ko ka lungsod. Nara mas pikas, no? Pwede ramog manuktok dito. Padre, na kay kaon diha. Kanarabang mangayog kaon na to dinhi, ato mananganlag mga Jesus. Ako ganinging na ako mga staff, biyaan ta naman mo. Hala, pagsuwat lang niya mo, mahimo na sad mo mga Jesus dito. Jesus sa Compostela. Mga igsoon, mao gunay una nga kamautang muhatag og konkreto nga translation sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Sa dihang si Tomas nakita na niya ang Ginoo ug iya nang napruibahan na hikap na niya dituo siya. Apan niingon si Jesus, mas bulahan tong wa mo tuo, awa ka kita apan mituo. Pasabot, mas exciting nga i-translate nato sa buhat ang pulong ni Kristo nga dili makita haron kita na mao'y mahimong makita nga timaan sa pulong ni Kristo. Gilingya imong tupad. Lingya ba? Ingna sugod karon. Ingna. Sugot na kog imong kulatahon. Ingna. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo. Gipaantos man siya, mao bitaw to iyang mga samad. Mao man to nga musugot ra di ay ang tinuod ay nagpuyo sa pulong sa Ginoo musugot ra og pasakitan, musugot ra sad og yaw-yawan. Dato kayo ang mga kasagaran mga tawo nga akong nakita dito na himalag nako dito sa USA nitong akong usa ka buwan nga kuan. Dato in a sense nga kun atong i-convert ang ilang kahimtang dito nganhis ato halangdon gyud sila. Daghan man gyud sila kwarta. Pero ubay-ubay gid nila ang miangkon nga stress in town kay silang kinabuhi. Father, salamat sa imong pagbisita kay nakuhaan among stress, makakatawa mi, malingaw mi. Ana, nya karon nibiya nako, stress na sad ta sila. Pero di sad tanan. Nasa uban o kinsa may dili ma-stress didto nila. Kanang di gyud mo reklamo pag-antos. Na mo say pipila dito nga di gyud mo reklamo pag-antos. Nasa uban masyak, inighatag na kog talk. Nya moingon din ko, antos lang. Ayaw mo apply anang divorce. Bisag kulatahon mo, antos lang. Ana, nako mo na inyong batasan, ma-stress gyud mo. Magdepresyon gyud mo, magsige ra gyud mo inom anang tambal. Mao bitaw. Kaya nga naman, di mo antos. Lain nga pag-antos nga kinahanglan gid nato makita sa mga taong nagtuos Ginoo kanig yung pagbiya sa sala. Mga batan-on
Karon didto og dinhi pulos gihasol aning sala. Labi na gid nang sa mga batan-on kanang premarital sex. Antusi in taon ninyo mga batan-on nga di lang gyud mo maghinikapay samtang uyab pa mo. Dako ginang pag-antos ni agi sa kuana kanapo ko kauyab sa una. Ana hikap sa nuto nako ginagmay ang uban pero ginagmay lang. Antos lang yun. Ay jog lahos atong peligro na kaayo kanang kuan lang ba kanang butangig boundary. Antos yun na siya. Kay para sa mga manag-uyab nindot maginang hikap, layog-layog, labi na nanay mga motor karon mga batan-on bisag way rehistro, way lisensya, may naka mo drive og motor. Nindot man jud kana angkas-angkas, unya angga-angkas nga uyab mubo kay short, niya ga sleeveless ra, ga spaghetti ra. Nindot man kay na para sa mga manag-uyab. Pero ang bunga ni ana dili sayon, wa pa mo'y mga trabaho, wa pa mo'y stability. Unyag mga anak mo adto i-deliver sa inyong ginikanan nga daan na sang naglisod. Unyag masakit ang inyong mga anak, ang inyong ginikanan mo hanukan sa tanang problema, apil pa usahing pari. Labi na gid ang inyong mga ginikanan suod-suod din ni simbahan, ari man gyud pari mo yango-ngo. Moingon dayon ko, sige kog awhag nga ayaw lagi mo anang premarital sex. Kay wapa mo'y mga andam luoy kay bata nga mahimong produkto ana. Nya karon maapil na hinuon ko. May pag puslan man magkuyog ta. Adi sagoy, dili ko ana. Na awhag gina nako antos ta ug anha makita si Kristo. Ang gugma sang tinud-anay mutubo gina dihas pag-antos. Mo na ang manag-uyab nga moantos aron ma-maintain ang purity, ma-maintain ang truthfulness, ma-maintain ang kanang gitawag og commitment to each other in godly way. Mutubo ginang gugma nila. Ug naa sa koy nailhan didto og dinhi nga nagbuhat ana, jutay lang. Pero nindot kay sila tan-awon. Nindot kaayo. Pero kanang nabiktima sa sala, nangadaot yun mo na matud pas atong unang pagbasa, wala nay hintil, wala na say mga Hudiyo dihas Ginoo. Ang tanan nga nabag-o muantos na para mawa ang sala, mo practice na sa pulong sa Ginoo, mahimo na tang mga managsuon usa ka katilingban. Ug mao nay atong pangandoy naot unta ang atong mga politicians hunongon na nila ilang sala, kapoy kay sigig kuan, gasto kay ning ilang mga sala karon. Siging lalis anang impeachment nya tungod lagi anang confidential fund nga naas Vice President's Office. Unya ang dagko kay mga confidential funds nga naa sa sobra 500 ka mga opisina sa atong gobyerno kuno wa hisguti. Kapoy kay naon-naon para nato ba maghiusa na ta kay kapoy gasto pa. Dako na ba itong utang, hapit na mo 17 trillion saon pagbayad ana. Kay karon nga sige naman sila declare short na kunutas budget, utang na sad ni nya 16.5 na kuna trillion atong utang, 17 trillion saon na lang mo 18 trillion saon na lang ana. Nya naa na gigasto anang ilang lalis, milyon kun ang gasto ana. Impeachment milyon gasto mo nang grabe kay ning sala, makapastress ni nato. Aron way sala, maminaw tas pulong sa Ginoo, mutuo ta, bisag dili ta makakita ang ato nung paningkamutan, nakita mo'y mahimong makita nga testimonya sa pulong sa Ginoo.